sila kung musukol ang anak sa inahan, gabaan. Labi na og sad-an ang anak kung ang nakasala mo ang inahan ngadto sa anak, gabaan basad ang inahan. Ready, friend? Salamat yung Sister Yulir Pana. Pero sa dili panitik si Brad Edwin Isal nga Okay. schedule pahak rong Domingo nga ningon siya Brad YD ug si Clyde Gitgano parinti ni si mga amigong pare. Okay. O Rogelio Camanero sa Argao. Ang atong ikatubag na Sister Yulir ama na sa episode size 1 nga 4. Okay. So ate San Pablo nga kining ang duha na nga ang inahan ayaw sa pasukan yung mga anak ayaw sa pasukan yung inahan sukli. So muna nga ni pahimangno si Apostol San Pablo sa niingon ana nga buhat dili mayo kay samna sa dili gyud angay sundon ang kapasakit sa ginikanan kay ang ginikanan mo man ni ang sa mga kining masakitan si Santa Maria gani na sakitan ito si Kristo ang iyang anak nga gilansang sa cross unsa paghang uban unya kining gaba nga giskutan kuha mo gani moingon na unsa may gaba brad kining gaba for example gamit ang analogy nga kung ang tao usa ka kawatan nya nakawatan na gina siya gaba na niya himo siyang kawatan stereole ngano man nakawatan ng guga o sa to pa mo na gaba sa dito man ang Museo Gibulinggo nga filosofiya ni nga mo na nga og kuang ka kining nagbuhat kag dautan uga so gaba na siya so mo na nga ang punto mga kiigsunan nga dili gyud mayo ang pagsukol og ginikanan unya kinahanglan ang ginikanan di sa magpasakit sa anak kay ang mga anak kuha man na kining para disiplinahon ba para inikadako para gayiran para matinuod nga Kristiyano sumusunod ni Kristo labi na sa espirituhanong butang ari sa espirituhan mga community sa panang Kids for Christ ug sa uban pa mga para maduol sa simbahan. Moro man ay kuan tuyo sa Ginoo Sister Yulir Pana nga ang tao malipay dinis kalibutan. Nya usar gyud tumungsad nga mawatas kalibutan nga malangit sang tao. Moro man na kay masipyata aw kandidato sa impierno. Pero arang-arak mo purgatorio kay mo man ay usa sa challenge nato nga ang Iglesia Katolika nga mausab kita sa atong pagkatao.